Sa pagampo, ikaw ako makadugtong sa tumbuhi nga Diyos. Aduna ka ba'y mga suliran? Aduna ka ba'y mga kalisdanan? Aduna ka ba'y mga kadaugan? Pakiguban ka na mahigala ng usa ka takna sa talumanon, puno sa pagtuo, puno sa pagampo, diri lang sa inyong talumanon. Let's pray Cagayan de Oro, where you don't have to pray alone. Nagpalayo ka na ko sa kinabuhi hatag mo isayang ko. Gibati ko ang kahawang sakit mahintong pawak lang. Mabat na lang ang kaayuhanin tanan. Pinaagi sa gumamumbay ko na kani mo mabalik o Diyos, kasaypanan kalimtan mo. Ikaw mo lang mag-aayon ako, kabubot ko mo matuman kung kasing-kasing ko. Handong na ako upang kanin mo.
Good morning, mga kapaglaom! Higala maing buntag, kumusta ikaw? Adlong Miyerkules. Salamat sa inyong pakiguban kanamo ninyo sa katakna ng atulmanon nga puno sa pagtuo, puno sa paglaom ang inyong prayer partner, ang Let's Pray Cagayan de Oro. Malipayon kami, din kamo nagmataog sayo. Naggahin og panahon og atong giimbitar ang presensya sa Ginoo samtang kita magapadayon usab sa ato ang pag inampuay, pagdinasigay og pagpakitanay sa atong mga pagtuo. Alang sa atong mga hotline numbers na adra makita sa inyong screens, dira ninyo ma-send ang inyong mga prayer request, ang inyong mga praise support, mga kapaglaong. Akong pagkabasahon, 0916-557-4777. Among ginapanibaya diha, among ginakumusta ang among mga kahigalaan, mga kaigsoonan. Gikan Padre sa Cagayan de Oro, ngadto na sa Caraga Region, Misamis Oriental, ngadto sa Misamis Occidental, Davao, ngadto sa Jensan, maing buntag kanyang mga kapaglaong. Yes, good morning. Og among gustong ipaabot ang among mainiton nga maayong buntag din ha sa area sa Zamboanga Peninsula. Zamboanga, Sibugay, Del Sur, Del Norte, og labi na din ha sa Western Mindanao part, sa Misamis Occidental, Ozami City, Tangub City, Dipolog City, kutob sa maabot sa ato ang signal ining atong istasyon. Maayong buntag og nalipay na usab kami nga kamo nakikauban kanato ining atong tulumanon. Let's Pray Cagayan de Oro. Og among kamong giaghat kay padalangin yung mga prayer request din hi, pinaagi sa itong official Facebook page, just type Let's Pray Cagayan de Oro. Og alang sa itong mga viewers nga naa sa laing nasud, inyong makita ang atong programa live sa atong internet link hopetv.org.ph/livestream@tv. Tunin na ang gahong sa pag-ampo og ipadala na ang inyong mga hangyo. Mga higala, aduna kita'y pinasahi nato nga that's right. Guest. Malipayon ta mga kapaglaom din atong kauban atong usa ka ordained pastor. Walay lain atong pinakadasig, pinakabantugan atong stewardship director at the same time legal and trust director sa atong South Philippine Union Conference. Walay lain Pastor Danilo Palomares. Pastor, may buntag, Pastor. May buntag, Pastor Dan. May buntag, Apple. May buntag, Juben. May buntag sa tuwang tanan ng mga televiewers. Kumusta ka mo? Mahinaot mi nga nining buntaga. Naamo din ha. Yes. Naaman po mi diri. O atong saluhan, atong servisyuhan ang tanan alang sa tuwang Let's Pray Cagayan de Oro City. Yes, that's right. Mga kapaglaom, from time to time, atong magkauban ang pipila ka mga ordained pastors nato dinhi sa sulod sa South Philippine Union Conference ug nalipay kami ni ana nga pribilehiyo nga sa atong unahan nga mga episodes lain-lain atong ikaoban dinhi nga mga yes. Ordained pastors. So mga kapaglaom aduna pa kita daghan nga mga panahon di nato makauban si Pastor Palomares. Siya usab magkahatag, makikuban nato sa mga pag-ampo, maka-share sa itong mga discussions, daghan natong mga insights, makuha kaniya. At the moment also, di nato makauban si Pastor M, tungkol kinasya mga appointments nga iyang gi ato bang karon, busa atong gikalipay gihapon si Pastor Palomares. Mas maayo kapag laom din atong pagasugaton, atong pagasugdan ni atong talumanan, inubanan sa presensya sa Ginoo, kauban ni Pastor Daniel Dan, samtang siya magabuhat, espesyal nga pag-ampo, alang ka nato, nining mag-ampo ito mga higala. Amahan mo, kanakas mga langit, nining sa iyong bahin sa kabuntagon, among itunol kanimo ang pagpasalamat, yes, among ipabot si mong trono sa grasya, ang himaya og dungog, tungod kay imong giablihan ang tanang ganghaan sa oportunidad o mga panalangin, nga kami makaservisyo, nganha sa among mga kapaglaom ug nganha kanimo. Mm-hmm. Dinhi buntaga among ablihan kini nga programa uban ang hangyo. Nga sa diha nga kami makig-istorya nimo, siguro nga ikaw maminaw kanamo, mm-hmm. magdungog sa among mga pag-ampo ug maghatag og hustisya sa mga buta nga among pangayoon, mm-hmm. ug maghatag og tagana sa mga buta nga among gikinahanglan labi na sa among mga televiewers. Mm-hmm. Among gihangyo kining tanan ug ipasikan sa gamahan ang ngalan ni Ginoong Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Okay, thank you Pastor Khan. O karon mga kapaglaom, ang ato ang tulumanon, ato kinisiyang ang Let's Pray Cagayan de Oro, aduna tay mga ideya mga segment sa unahan nga ang inyong atangan. Sa unahan ang ato ang Let's Pray Visits kauban sa ato ang Hope Channel correspondent Jay Policarpio atangin ang mga kapaglaom. Og sugod usab karon og sa unahan inyo usab mapaminawan ang nagkalain-lain namo nga mga insights dinhi mahitungod sa atong discussion focus of the day mao ang trials into triumphs.
So atangi kini sa ato ang mga diskusyon sa sugod karon ug sa mga unahan ng mga segments. Yes, so direta sa atong discussion naamogid si Pastor Dan ang ato ang pinasahi usab nato nga guest. Ang atong giskutan sa imong gi-mention ma'am is triumph, trials and triumph. So una tong discussion, what is trials? What do you mean by trials, Pastor? Pastor, nakaika ka na, Pastor? Kining trials, by the way, gusto na ko nga tagaan o i-distinguish na to. Yes. Kining trials, no? Uh-huh. O temptations. Uh-huh. Sa makadaghan, ma-confuse ang tao ni ini tungod kay gauna-una ta nga kung unsay maabot na to, nga medyo makapasakit na to, mm-hmm. makahatag na to o mga kagulanan, makahatag na to mga balatian, gato uta nga kanang tanan trials. Yes. O dili na siya tanan trials, no? Uh-huh. Pero ma-differentiate na to ang trials ug ang temptation sa epekto dinhi sa atong mga ginabuhi. Uh-huh. Pero kay ang ato ang discussion karon trials man lang, sumo single out sa trials. Okay. Yes. Ang trials usually Job, no, Apple, yes. mga kasakitan ni siya, uh-huh. mga trahedya, mga kagulanan nga gitugutan sa Dios aron ikaw og ako malig-on. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. So, pero tagaan na to og nagisgot mo kung temptation ka ganina. Uh-huh. Kini pong temptation mga butang ni nga makapalipay, uh-huh. makadasig, no, maka-excite sa tao, pero gidala ni sa kaaway sa tao nga mao ang yawa to prove nga kita mga mahuyang. So trials are allowed by God to mm-hmm. prove that we are strong. While temptation is posed by the enemy of God to prove that we are weak. So ang trials, ang trials mura siya og pait sa sidanan apan sa katapusan tamis. Mm-hmm. Apan ang temptation tamis kay sidanan kay mura di man ta matintad kun di tamis. Oo. Pero ang katapusan pait di kayo. Okay. Pagkalindot mga kapaglaom, no, bisan ako karanasad ko na inform about ni adto. So nalipay usab kami sa presensya ni Pastor Dan, yes. nga nagsugyot nato bahin ni ana og ang ato ang verse karon nga ato ang pagatutukan mga kapaglaom, ang one of my favorite verses in the Bible dinha sa book of Jeremiah, James chapter 1 verses 2 to 3. So mga kapaglaom, ayaw kamu og hawa dinha sa inyohang mga TV og atangi usab sa unahan ang amo ang mga pagahisgutan mahitungod niining mao nga libro, yes. mao nga chapter of the Bible dinhi sa James 1 verses 2 to 3. Ug sa dili pa kami mo break, atong hinumduman, let us forget the day's troubles. Let's remember the day's blessings. Mubalik kami sa unahan. Let's Pray Cagayan de Oro would like to thank Mr. and Mrs. Rix Gonzaga. Thank you for being our ministry partners in sharing love, changing lives. Welcome back, Kapaglaom. You are still watching Let's Pray Cagayan de Oro. Karon, mga Kapaglaom, atong ubanon si Jay Policarpio atong Hope Channel correspondent sa iyong pagbisita sa usa sa mga top part of the top 10 examinee sa to ang nursing licensure exam. This time on Let's Pray Visits. Kapag laom, in every censored prayer, an answered will come. Nining kapuntagon, malipayon kita sa atong Let's Pray Visit na atong makauban si Sister Glenis May. Mayong buntag sa inyo, ha? Mayong buntag, sir. Okay. Welcome sa ato ang tulumanong din sa Let's Pray Visit. Thank you. Huwag atong inadayo kay Ginoong Lining Kabuntagon. Okay? So, unsa ang mga experience may tungkol sa mga pag-angkot? Ga-review na ko, sir, kay 1 month
sa after I start akong review kay, dito ko na diagnose na ako'y mastery sa ako ang nalong. And then, mga wala man ako siya di pa-check up, so muto nga. Kailang nadugayan, pagpat, ano na sa kuwa sa doctor, dito na nabalaan nga day, hubag sa ako ang face. And then, ako mo siyang di pa-check up sa another doctor, kay for second opinion. And then, abot sa third opinion, matadabot sa fourth opinion. Then, na-decisionan sa among family nga pa-operahan ko. Then, during na sa operation na nga time, dito nabalaan nga, dako na dekay siya. Sa panahon niya, naakas kalisod, physically, frustration, sa frustration yung mga time. Kung saan yung mga nahinumduman niya ang pag-ampo na katabang niya? Ako manumduman, sir, kay namang ito yung time na, ay, kada gabi yung magod kayo, dito mag-isip ko tulong. So, mo ito, makamatakot, pakit kaya akong nawong, pakit kaya siya physically. So kato nga point kay nihilak jud ko sa tubangan ni God ug ningon ko nga God dili na gyud na ako kaya dili na gyud na ko ni kaya so God ako ni ipadayon para sa ako ang mga loved ones ako ni ipadayon para sa imong glory tabangi ko God kay ako gina-claim nga kanang siya na mutabang gyud sa ato nga ningon gyud siya sa it is written in Isaiah 41:10 nga do not fear do not panic for I am with you I will hold your hand firmly and I will never let you go. In line with that, naa kay mga promises nga na-claim sa Ginoo. Yes. Unsa nga mga point na gusto mo iikot? Ako once ako mga prayer mga good sir kay anak ko nga God, kung imuha kong ipabilong sa top 10, kay mura siya og dili gud siya katuuhan, ni absent ni stop ko review for 3 months, naglisod jud ko, Yes, ni stop ko review sir before sa board exam and then dili gid siya katuhan nga maka-appeal ko sa top 10. So ako gi-pray nga Lord, kung ipa-appeal gid mo sa top 10, ako jong i-reveal imong story sa akong life. Nga na, nagud perfect God has perfect time, perfect okay. Ways, and it is for all his glory. So diha nga gi-claim nimo ang sad sa Ginoo pinagi sa pag-ampo. Unsa ni ta? Gipadad-an ko ni. Sa diha ako nagi-claim jud ang God's promise. Kay ako iya jud gipadala ni og doctor. Nga mahimong instrumento sa akong healing. Praise the Lord. Yes, and then sa akong pag-review, kaya gitong girecommend na mabalik na gig ko. Mm-hmm. And then, kanang maski na ako yung mga trials and difficulties nga nagian, pero si God waig ko nagibiyaan. Nga pag-abot dito sa panahon nga nag-take na ako sa board exam, nakaingod dito ko nga God, dili ako ang mag-answer, pero kitang duha. Ako ang mag-shade, pero ikaw mag-guide sa akong kamot. Ako ang magbasa, pero ikaw ang magsabot. Sa diha nga nagawas ng resulta, dito na ako nakita nga, kung i-claim nimo ang God's promise, tanan posible. O diha na, naano na yun, sir nga. Muna, nagawas yung resulta nga, top 7 yun ko. Amen. Daghan tag prayer warrior nga nagatanaw. Natin mga viewers, with regard sa mga concerns sa itong pag-ampo. Kung saan yung mong concern nga, pwede na ito ampuan na ito karoon. Na kay mga prayer request? Yes, sir. Ako amang good kay continue pa mura kong healing. So, ako minapapil sa prayer niya. Mawala na good siya. Manegative na good ko sa tanan. Kaya possible man siya mag-reoffer. Ngayon, takas pagtupo sa tulo alas pa rin. Ginoon Diyos na inintag na amo ka ginadayo. Ngayon, higay yung ikaw na pagkupan ka. Kapag laong, si Kristo nag-aimbita ka nimo. Kapadayon kita nga magpakigdugtong kaniya, pinagis pag-ampo. Usab, walay imposible, diha sa Ginoo kung ikaw na'y kasing-kasing, sinsiro sa pagtawag kaniya. Inis kapag laong, J. Policarpio, alang sa ito ang Let's Pray Visits. Salamat, J. Policarpio, sa imong kakugi sa pagpangita og mga higala na maghatod ka na ito og mga inspiration of the day, positibo nga mga sugilanon sa kinabuhi. Og we would like to congratulate Glenis Nibato, one of the top notchers at the nursing licensure exam. Congratulations and we're happy for you, Glenis. And we are very happy to offer a prayer for you with Pastor Dan Palomares. Okay, mag-ambo ta alang kang Glenis. Amahan na mo, ganakas mga langit. Dako kayo ang among kalipay sa among pag-join sa panimalay ni Pastor and Mrs. Nibato. Yes, Lord. Tungod sa kadaugan nga ilang naangkon,
sa pagpasar ni Glynis, dili lamang sa pagpasar apan nahimo siyang usa sa mga top-notchers. Yes, Lord. O Diyos, naghangyo siya nga imong ipadayon ang pagpanalangin sa iyang panglawas. Na siya'y gibati sa iyang lawas, na kinahanglan, na kinimawala, o dili na mo balik unta. Among giyampo ang imuhang kamot nga magahikap kaniya, maghatag sa maong kaayuhan, o gamaong batanon, magpadayon sa iyang kinabuhi, di as kalipay, mapuslan niya ang iyang panahon o talento, alang sa pagtabang sa uban, o sa pagtabang sa imong buhat. Salamat sa imong pagtabang sa mga pag-ampo. Among itugyan kining tanan tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so motor mga kapaglao, mga special nga pag-ampo kaawa ni Pastor Dan. O karon at the moment, aduna kitay caller aton dawaton. Good morning, kapaglao. Welcome to Let's Pray. Good morning. Hello. Hello. Good... Yes, ma'am. Good morning. Good morning. Good morning. Okay. Atong pangalan, ma'am? Mrs. Simeon po. Ay, Ma'am Rose, si Ma'am Simeon. Rose Simeon. Yes, Ma'am Rose. Okay, si Ma'am Rose Simeon. May buntag, Ma'am Rose. Ay, nakabalik po ka. Sama na ako nakabalik. Okay. Good morning, Ma'am. Okay, go ahead, Ma'am Rose. Ang sa ato ang mga concerns for this day? Yeah, naalam po. Well, po po. Nakita na po po sa kapatid ko. Salamat sa Let's Pray. Salamat sa inyo. Ato akong paampo. Ma'am Rose, sorry, kanang murag medyo choppy, di kinahanglan mo madunggan kayo ang inyong imong gidetalye kayo kay murag nagputol-putol ang linya. Pwede ni mo maotro? Pwede mo maotro ang kan? Ang imong gi Kani, okay. Sige. Go ahead, Ma'am Rose. Go ahead. Apo. Salamat sa ako pa kailan mo to alam niyo na at sa dugay pa na nakalahot ko nga wala ito sa iyang na nanti sa dugay wala niyo kung salamat ito na yung sir sa dugay salamat. Okay. So, Ma'am Rose, all in all, ang imong gina... Praise report, gini siya. Hello, ma'am. Praise support, gini siya ang imong gusto, ang imong gikuhan good karon. Praise support. Yeah. Okay. Praise support. Okay. Okay. Okay, sige. Okay. Sige, Ma'am Rose. So, dili kay namo maklaro gid ang ninya. So, kay murag putol-putol gid ang cellphone nato nagamit. Pero sige lang, Ma'am Rose. Si Pastor Dan magampo kanimo. First is pray support at the same time kuno imong mga concerns iampo lang na siya ni Pastor Dan. Sige, magampo ta, Ma'am Rose. Amahan mo nga nakas mga langit, dili mi mohunong sa pagpakig-istorya nimo. Yes, Lord. Tungod sa dakong pagtuo nga malipay pud ka nga kami nga imong mga anak dinhi sa abog. Amen. Makig-istorya sa among halangdon ug amhanan nga Dios. Amen. Among pasalamatan ka tungod sa mga report alang sa kadaugan nga gihatag kanamo pinagi kang Sister Rose, yes, Simeon. Lord. Salamat nga nagmalampuson among nasabtan ang operasyon o kaayuhan sa mga tao nga iyang gihangyo kanhi alang sa pag-ampo. Yes, mo hinungdan nga mo himo na usab kami og lain nga mga hangyo alang kanimo. Yes, kung unsa man ang naa o agenda sa pag-ampo nga gipadala sa maong igsuon namong babaye, palihog o Dios tagai kini og katumanan. Yes. Nasayod mi nga ikaw mahigugmaon nga Dios, dili nimo gusto nga masakitan ang imong mga anak. Dili ni mo gusto nga mag-antos kami nga labaw sa among maarangan. Busa naghangyo mi nga imong gugma, imong kalooy o grasya mahimong kabahin sa katumanan sa pag-ampo nga gipangayo sa among igsuong babaye kay kinintanan among gihangyo diha sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen.
Ma'am Rose, thank you sa iyong pagtawag. Thank you usab sa mga concerns nga mangipadala din sa Let's Pray. Balik ko na to, malipay yun, nalipay ta sa ato ang mga kauban, sa ato ang mga MVC, mga jag-asa dapit na mga eskwelahan sa mga kaisuunan na to nga nag-take sa nursing licensure exam. Congratulations sa inyo. Labaw na sa nakasulod sa top 10. Congratulations to God be the glory. Kapag laong sa dili pa tayo mag-buhat og break, adun ako'y pagabasahon, alang lamang kanimo. Nagaingon. Success is sweet, the sweeter if long delayed, and attained through manifold struggles, defeats, and complete faith in God. Magabalik pang Let's Pray kapag laong, human ini mga pipila ka mga pahinomdo. Let's Pray Cagayan de Oro would like to thank Mr. and Mrs. Ricks Gonzaga, Mr. and Mrs. Eliezer Sundo. Thank you for being our ministry partners in sharing love, changing lives. Nagabalik ang inyong prayer partner. Let's Pray Cagayan de Oro. Malipayon kami nga naanosab kitay caller on the line. Hello, ug maayong buntag. Hello, good morning. Yes, okay. Ma'am, maayong buntag. Good morning. Atong pangalan, ma'am? NG. NG, okay. Ma'am, NG ang apelido. Ha? Ang atong ang family name, ma'am? Family name? Ang complete name? Kipanya. NG Kipanya? Oo. Okay, sige ma'am. Asa ka karon ano kad, ma'am? Oh? Asa ka karon location nimo, location? Kuan, El Salvador. Ay, El Salvador City. Okay. Musta okay. Atong taga El Salvador nga mga viewers. Sige yes. Ma'am, padayon unsa may imong hangyo? Akong gi-pray si kuan akong anak, si Shuti. Uh-huh. Nag-fever man gud siya. Si Sweetie, no? Ako padayon kay gabi wa ko katulog, ana ko gibating kalit lang. Aha. Uh-huh. Oo. Napaka-idogang, ma'am? Yeah. Kwan, itong family, ang health family. Oh, sa family. Okay. So, on food. Okay. Sige, ma'am. Thank you kayo sa imo. Okay, thank you. Okay. Yes, ma'am. Nalipay kami nga kamudiha sa taga El Salvador. Nagatanaw ning atong tulumanon. Keep calling, keep texting, ma'am. O malipayon kami sa pagdawat ni ini. At pabilin diha sa linya, ma'am. NG Kipanya. Og si Pastor Dan Palomares, malipayon nga mag-offer og pag-ampo alang kaninyo. Sige ma'am, mag-ampo ta. Ngayon buntaga o Diyos, among giila ang imong pagkahalang don, ang imong pagkagamhanan, og sa makausa pa among itunol kanimo, ang among pagdaig, ang among pagpasalamat. Yes, Lord. Nasa pikas linya, Sister NG Kipanya, naghangyo alang sa kaayuhan sa iyang anak na si Sweetie. Yes, Lord. Naghilanat kini amahan, wala mi masayod sa tanan nga intricacies kung unsa gyud ang iyang balatian. Apan kining tanan na dayag sa imong pananaw. Ug ingon nga ikaw ang among manluluwas, ikaw ang among maglalalang. Nakita nimo ang kahimtang ug kaya nimo nga tagaan kini og solusyon. Yes, ako naghangyo nga imong hikapon ang maong bata sa pagkakaron. Ug mahimo kana nga ahensya ug elemento sa kaayuhan. Yes. Amo pong giampo ang maong igsuon namong babaye. Naunta, makatulog siya maayo, naasigi, bati po sa iyang panglawas. Huwag ang tibok pa ni Malay, among gidalangan na kanimo. Ang kalipay, ang gugma, panaghiusa, o mayong panglawas, mabat na nila, gikan karon. Ron. Kung mahimo, hangtod sa imong pagpadayag. Yes, kaya mong ipangayo kinitanan, tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Yes, Ma'am NG, salamat kayo sa inyong pagtawag sini sa tong tulumanon. At the same time, pakiregards lang mi sa tanan ni El Salvador kung mahimo ni mo. At the same time, sa inyong family. Thank you. So, mga kapaglaom, balik ta sa tong discussion ganina. At ang nabian, gina ang differentiate atong trials at temptations kaoban ni Pastor Dan. O karon, ato na pong isgutan.
kinahanglan ba gyud ay ang Christians ba gyud pastor or ma'am at makaagi ba gyud og trials or temptation or sa ba gyud is it necessary for us to kuan sa temptation or trials? Para na ko Jovin. Trials, I mean. Si Jesus said while he is still on this earth nag-antos usab. Murag kita angayan usab nga atong himuong model si Jesus tungod kay aron mahulma ang atong pagkakita, mamahimo kitang fit for heaven. I think Pastor Dan Palomares has a better answer. Pastor Dan? Oh, dili man better answer, no? sa ato mga konteksto, no? Sa ato mga nga kahimtang nga, ni ata sa kining gitawag nga great controversy. Wala na gyud tay lain pa nga kung sa drama pa ni wala na tay role nga i-play pa gawas nga kitang tanan moagi gyud og mga pagsulay. Pagsulay. Oh. Yes. Pero ang giingon ni Apostol nga Santiago challenging kaayo sa tuwa, no? Kay giingon magunya dito nga atong isipon nga kalipay. Ang kalipay dili po ingon nga relative lang nga kalipay pero nag-ingon siya dito count it all joy. So, yeah, pa, all joy meaning nga usa siya ka klase sa kalipay nga bugos gyud siya. Dili kay mo ingon nga ako malipayon man ko karon, no? Pero it seems nga murag crying in the outside, laughing in the outside, but crying in the inside. Oh. Pero kining kalipay nga giingon ni Santiago nga sa diha nga moabot sa mga pagsulay, dili pa gini siya gitawag nga conditional nga pagsulay. Kanang naa na mo sa pagsulay. Kanang naa na meaning nga ang pagsulay, whether we like it or not, inevitable na ni siya. Yes. Sa atong pagkinabuhi, kung kanang giingon nila Ma'am Apple nga, karabi taong lamas na sa kinabuhi. Dili gini sa lamas. Mauro yung ingredient gini siya. This is the main menu of life. No, dili na mo ingon nga, lamas-lamas lang, kanang sagul-sago lang. Dili yun. Mauro gini siya. Tungod sa akong giingon nga nata sa context sa great controversy. Pero, anakanindot magud ini, ang trial, dili na siya maurag yun. No? Naa siya resulta ba? Ang pait magud kayo sa experience sa tao kung maurag yun siya. Wala ma-obtain mo after ana ba? Ang nakanindot magod sa itong teksto nag-ingon, after you have been tested, no, ang imong trials nga magian, mo to ang makaperfect sa imong pasinsya. Wow. Yes, tinod. Oh, di ba? Thank you. Thank you, Pastor. So, mo to mga kapaglaong, mga gamay pang mga pangutlo, pag nato na malipay kita sa itong mga discussions. Adun na kita ay caller. Good morning, kapaglaong. Welcome to Let's Pray. Maying buntag. Hello. Hello? Anyways, mga kapaglaong, murag nawala man nato ang caller, pero nalipay ta, doon na kita yung mga text nga itong nadawatan. Presko pa ni siya, mga labas pag yun yung mga text na nilabot na ito. Nagikan din sa ako, Pastor M, Pastor Dan, Ma'am Apple, gikan kang 2129, nagingon. Palihog kog ampo sa akong sakit, tungod kay aduna ko'y peptic ulcer. Thank you. Ma'am, ikaw ang among ampuan. Okay, aduna usab din hi Jovin from 7146 Matupania. Yes. Good morning sa inyong tanan din ha sa Let's Pray. Akong ipaampo ang akong pag-umangkon nga hinaot maayo ang iyang agi sa first day niya sa iyang work. Nanimpalad in town siya para makaeskwela ug pag-ampo ra ang akong maabay sa kanunay. Daghang salamat. That's a beautiful prayer request. Kigikan diri sa 155 Morning Hope Channel, paampo nako akong ate Kuni na maayo iyang samad liog. From Jojo, iyang igsoon. Salamat. Yes, mga kapaglaom, amo kining pagabuhatan og special nga mga pag-ampo. Among tagsa-tagsaon kini siya aron among ma-specify among gusto na mo inapampo. Akong pagasugdan kapaglaom at ay dungo atong mga ulo magampo kita. Silimbahon og among buhi na mga Dios, nagaduol kami kanimo tungod kay ikaw mao ang among amahan. Ikaw mao ang Dios nga nagapaminaw kanamo, ang Dios usab nga adunay concern kanamo sa bisag unsang oras sa tibuok adlaw. Langitong Dios, aduna kami kapaglaom nga aduna siya gipadala diri nga mga concerns iyang kinabuhi. Labaw na kang 2129 o Dios, aduna siya gi-experience nga balatian nga gitawag og peptic ulcer. Ginoong Dios, dili namo ni mabuhat, dili namo ni mawala sa mo ang pagkatawo. Ang doktor wala siya gahum pagpawala ani o Dios apan nahibalo kami nga imo siyang gamiton ni usa ka instrumento ug imo usab ipadangat kang samong texter ang imuhang magagagahom kamot nga mooy magaayo ni inintanan nga mga balatian o Dios. Nahibalo kami sa mo nakita sa Biblia
pinaagi sa paghikap o pinaagi sa mga pinulungan lamang nimo. Walay ni usa ka balatian nga magapabilin kanamo tungod kay ikaw mao ang dako og inilangam na nambal, walay magkulang kanamo kung kami aduol kanimo. Salamat sa panuog ninyong pag-ambo sa ngalan ni Jesus. Langitno namo nga Amahan, dili kami matagbaw sa pag-ila kanimo isip among dalangpanan. Puno sa gugma, puno sa kaluoy ug tinubdan sa grasya ug mga panalangin. Amahan, among itugyan kanimo ang among texter nga si 7146 nga naghangyo kanimo sa pagtabang sa iyang pag-umangkon nga matabangan siya sa iyahang first day, sa iyahang eksperyensya, sa iyahang pagpangimpliyo, sa pag-sustain sa iyahang mga gikinahanglan sa matag adlaw. Ug ang iyahang prayer request, Amahan, nakapa inspired kanamo nga ang iyahang ang pag-ampo maoy iyahang maabay kanunay alang sa iyang pag-umangkon. So among i-claim kanunay, Amahan, ang imong mga saad nga ikaw magatabang kanamo sa matag adlaw, ilabi na ni ining iyang pag-umangkon, maga himo ug maga facilitate sa mga plano matag adlaw ug maga hatag ug mga katawhan nga maga tabang kaniya nga mamahimong sayon ug malipayon, inspiring ug mamahimo siyang positibo nga impluwensya alang sa iyang workplace. Daghang salamat sa imong saad, Amahan, nga dili nimo pakyason ang among mga hangyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Nagapadayon kami, O Diyos, pag-istorya kanimo, uban ang among pagtahod, uban ang among paghatag kanimo sa himaya o dungog. Ni adinhi ang hangyo ni Jojo alang sa iyang ate nga si Connie. Si Connie, adunay samad sa iyang liog. Palihog, O Diyos, tagai kini o kaayuhan. Kung naamay mga tambal o pamaagi nga ginahimo sa panimalay alang ni ini nga samad, panalangini kini nga mahimong instrumento sa iyang dali nga kaayuhan o hingpit nga panglawas. Among itugyan kini sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Mao ka itong mga kapaglaw, mga itong mga special nga mga pag-ampo sa among mga texters nga nagapadala sa ilahang mga text messages. O among ipahibalos na nan nga ang amo ang mga ang ato ang mga prayer partners kanunay usab na kigduyog kanato sa mga pag-ampo. Okay, sa unahan, atong masinati ang pipila ka mga pahinumdom, apan sa dili pa kini mahitabo. Atong hinumduman ang mga pahimangno, gikan kang Mrs. White, nga nagaingon, prayer, faithful, earnest prayer, will move the arm that moves the world. Magabalik. Welcome back, kapaglaom, to our sa toang tulumanon, Let's Pray Cagayan de Oro. O kaganina atong naiskutan ang mga pipila ka mga nakutlo na to nga mga punto pinagi sa itong mga pagtuon. Apan sa tipat na magapadayon, aduna kita'y caller nga itong nawaton. Good morning, kapaglaom. Welcome to Let's Pray. Hello, maing buntag. Hello. Maing buntag, ma'am. Okay. Asa atong location karon, ma'am? Hello, good morning. Sa Claveria, ma'am. Claveria? Sa Parbugas. Okay. Yes, ma'am. Kinsa atong ngalan, ma'am? Elizabeth Magabaldo. Elizabeth Macabaldo? Magabaldo. Magabaldo. Ma'am, malipayon kami din. Bagabaldo. Bagabaldo. Sige, ma'am. Malipay mi nga. Taga-Claveria, naka-abot yun. Yes. O nakatawag diri. Sige, ma'am. Unsa may imuhang hangyo des pag-ampo? Ay, ang isa't maoperahan ng gusto. Ay, ang isa't maoperahan ng gusto. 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 Isa't maoperahan
na. Ah, okay. Ah, sige, ma'am. Murag ang linya na to, murag medyo putol-putol gyapon, pero sige lang. Again, ma'am? Hanap kayo. Lagi hanap pa. Murag na panap kayo ng signal. Among nasabtan, ma'am Elizabeth Bagabaldo, nga ang imuhang apo, adunay mitubo nga mas sa parte sa ehang lawas, o nagkinahanglan kinag operasyon. Am I right, ma'am? Oh, ang dili yung tama mudako yung hubag para di maoperahan. Okay. So ma'am, daghang salamat o malipayon kami nga gikan sa Claveria. Kamo nagpadala sa prayer request din hi o among ikalipay ang pag-offer o pag-ampo kaninyo, ma'am, din ha. Hold on sa linya, ayog hawa. O si Pastor Dan Palomares, malipayon sa pag-offer o pag-ampo alang kaninyo. Sige, mag-ampo ta, Sister Elizabeth. Amahan na mo, nga naka sa mga langit, anaa sa pikas linya, ang among isuong babae, Sister Elizabeth Bagabaldo. Tungod kay dunay siya, dako kaayo nga kahangawa, alang sa iyahang apo nga adunay nitubo nga mas. Ang iyang hangyo o Diyos, nga kung mahimo, di na lang unta daw mudako ang maong hubag, aron nga dili na lang pud maopirahan. Tingali ang maong hangyo, kinasing-kasing, o kami nagatuo, nga mao ka na ang concern sa tibok panimalay. Amo kining ipasang anak kanimo o Diyos nga hangyo. Nga unta ang maong hubag sa bata, dili na lang yud mudako, mo hiyos na lang kinisya, mawala na lang kinisya, kay alang kanimo, wala may imposible. Hikapa siya o Diyos. Kami nagahangyo, nga bisan gani ang mga elementos kinaiyahan, imo kining magamit ang iyang pagkaon, ang tubig, ang hangin, ug uban pa nga niya sa among palibot, mahimong kasangkapan nga ang iyang kaayuhan, mahimong hingpit. Salamat kayo nga ikaw maluluyon alang kanamo, panlangini ang tibuok Bagabaldo family nga naa sa Claveria nining mga taknaa, kaya mong itugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Yes, kapilao mo kadto si Pastor Dan. Sa makausap pa si Pastor Dan, ato siya makauban karon magkutlo kaniya o mga pipila ka mga punto sa ato ang mga pagtuon karon nga adlaw. Yes, Jovin, og samtang kita magapaabot og pipila ka mga text messages atong padayunan ang atong naisgutan, yes, nga ang pagsulay maka hatod ka nato nga maka learn kita og pailob, mm-hmm, or pag perseverance, no? Unsa ba sa Bisaya ni perseverance, Pastor Dan? Pailob gihapon, no? Pagkamalutayon. Pasensya. Okay. Kining trial, no, ato manang naisgutan ka ganina nga proseso lang na siya, no? Nga mura siya o kanang maagian nimo, it's a process. O ako nang gilayog-layog, Paul, Jubin. Ako bang gilayog-layog sa Bible ba nga? Nga nung kinahanglan pag yun din ha? Nga nung kinahanglan bitaw? Nga nung dili lang kita mangod, nga tao, ganahan kita nga magpasayon lang yun, ha? Dawat lang taglimpyo, ilang ta kinahanglan nga moagi pag mga problema. Pero nag-ingon gyud ang Biblia nga maor gito siya bugtong pamaagi nga ang ato ang pailob ma-perfect siya, mm-hmm, mahingpit siya. Na kun imong i-link sa Revelation 14 verse 12 mag-ingon dito, mm-hmm, here is the patience of the saints. Meaning ang usa ka balaan, ang usa ka santos, usa sa iyang prominente nga kinaiya ang pagkamapailobon. Now, kung walay pagkamapailobon, dili siya ma-identify nga santos, mm-hmm, o balaan. Sa to pa nga tungod kay kinahanglan ang pagkamapailobon, and the only way nga mahimo kang mapailobon, wagi kang trial. Di ba, no? Yes, Pastor Dan, murag sama sa usa ka athlete, no, nga mas strong siya kung mag-agi siya og training. That's it. Kunya, balik-balikan na to ning kining atong mga pagsulay na may kanta nga trials make pure gold. Sama nga ang bulawan, wala po'y laing pamaagi nga ang usa ka bulawan mawala na itong iyang abog-abog, mawala itong iyahang lain ng mga elemento. Kanda na pong muagi siya o kalayo, galingon siya. No? That's right. So higala, makaingon mi, kamong naa din ha, kaya mo lumi nga lahi-lahi itong mga pagsulay sa kinabuhi. Ang tambag ni Santiago, no, mo nag-iingon nga, it's easier said than done. Yes. Kanang maingon lang baka nga, ikatawa lang na inyong pagsulay. Ada lang ka, Pastor, kaya di magod ikaw. Dili na siya sa'yo, no? Pero atong hinumdumon nga, naana siya ay maayo kayo nga resulta. Yes, Pastor Dan, daghang salamat. O dili gid na mo mapugnan nga imbitahan si Pastor Dan sa sunod pang episodes puhon. Sa meaning ato ang tulumanon. O malipayon usab kami nga aduna kitay caller sa linya, maayong buntag.
Good morning. Yes, ma'am. Maayong buntag. Asa ka karon nga location, ma'am? Makasandig. Si Jay Lumonggo na yung mama po. Ah, Jay Lumonggo. Right. May buntag, ma'am Joy. Kumusta? Jay Lumonggo. Kumusta, ma'am Joy? Okay lang, ma'am Vicente. Mingaw. Yes, that's right. Pasaway naman akong mama. Oo. That, among gusto ipaabot, mama, nga mo ang warm condolences sa inyohang pamilya sa pag... pahulay sa imuhang mama, Ma'am Joy. Kumusta, Ma'am Joy? Magpa-pray request unta ko, Ma'am Apple, nga akong bana ba kada gabi sa kitan og tiyan. Nya, ayon lain yang lawas ba kay work kwan ra siya kanang work kanang pahulik. Oh, kada pahulik ni sa kitan ni sa tiyan. Okay. Kisay pangalan si imuhang bana, Ma'am Joy? Tony Lumonggo. Ah, si Tony. Okay. Ma'am Joy, salamat nga imong giisip nga imong prayer partner ang Let's Pray. Og yes, among ma'am. Ikalipay, Ma'am Joy, ayog hawa dinha sa linya si Pastor Danielo Palomares anda mag-offer og pag-ampo alang kaninyo. Mag-ampo ta, Ma'am Joy. Amahan namo nga naka sa mga langit. Dili gid mi mapul-an sa pagpakig-istorya nimo Ginoo. Yes, Lord. Kay nahibalo mi nga ang imong dalungan abli alang ka namo. Naa sa pikas linya og naa sa among dapit sa makasandig si Sister Joy, ang iyahang bana nga si Tony adunay problema sa panglawas. Kada uli matag adlaw naa kini si bati-bation. Ako Dios nagahangyo sa makausap pa. Kami dinhi sa Let's Pray Cagayan de Oro City nagahangyo. Nga imong hikapon si Brother Tony, imong tagaag higayon nga mauli ang iyahang maayong panglawas. Kung unsa man ang mga hinungdan ni O Diyos, palihog i-remove kini nga mga hinungdan. Yes, Lord. Tagaag siya og maayong pahulay matagabi ang iyang trabaho himuang mas gaan-gaan og kining tanan kauban sa pag-atiman ni Joy og sa iyang mga kabataan, kauban sa paghatag og kadasig sa mga silingan, mabalik o maulian si Brother Tony sa iyahang balatian. Amo kining ipangayo og nagtuumi nga ikaw magahatag ni ini, magagarantiya ni ini nga hangyo alang kanamong tanan. Kaya amo kining ipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you, Ma'am Joy, sa imong pagpadala. Nalipay ko nga, nalipay mi diri nga ibalik ka sa pagtawag. Yes. Taod-taod na sab ni wala tanang uban. Balik ko na to. Adun na kitay, daghan kayo o common kayo nga pangutan na ba? Sa kanunay nga nagaduol nung ko sa Ginoo, ano nagadaghan na akong mga pagsulay? Murag muna, daghan mo, kapila natin adunggan na sila ng mga pangutana or mga questions. Kung sa'yo makasulti na, Pastor Dan? Dunay quotation sa Espiritu sa Tagna, ano? Kinimagong writer, no? Kini si Ellen White. Ang iyahang mga ginasulat, duol yu kaayo sa gisulti sa Biblia. Dunay mga gisulti sa Biblia nga sa diha nga mahatagan niya og komentaryo, mahimong sayo nato ang pagsabot. Nag-ingon siya didto nga ang kaaway sa Dios maningkamot nga iyahang daog-daogon ang mga anak sa Dios. Ngano? Tungod kay sa maong pagkaagi, iyahang mapasakitan ang mga anak sa Dios og kining mga tawhana usahay maghunahuna nga ang nagpasakit nila ang Dios. Okay. Kung sa to pa nga ako, kung dili ko moduol sa Ginoo, walay mahitabo kay nako. Kay ngano man, kung naa may mga trahedya, consequence lang na siya sa akong gihimo. Pero speaking of kanang wala kay gihimo nga dautan, ang tanan ni mong gihimo pulos maayo, unya matingala pag yung nga ang imong experience, grabe kayo ka lisod. No? Tungod kay ang kaaway sa Ginoo, maningkamot nga sakiton ka. And in so doing, paghunahuna ka nga, mo-rebuild na lang ko sa Ginoo. Mahilayo taniya. So, ang kana nga buhat, kung imong tanawon ang libro ni Hob, buhat gina siya sa kaaway. Yes, sa kaaway. Ako ning iklaro sa itong mga viewers nga, naa gani mga kapaitan, naay mga kasakitan, including mga disasters, ha? Kanang mga linog, mga unsa pa na din, ha? Kining tanan, mga higala, iyahag yung gidala sa kaaway sa Dios. Purposely, aron ikaw malayo sa Dios, aron ikaw masakitan ug unya mo rebuild ita ngadto sa Dios. Yes, noo na pasar nalipay ko sa mga discussion dili mga kapaglaom na atong dumduman mga kapaglaom nga ang Dios dili na siya mao ang naghatag kanato og mga pagsulay. Sakto ba na, Pastor Dan? Yes. Ang ako lang giganahan kay ang 1 Corinto 10 versikulo 13 nag-ingon nga walay pagsulay nga gitugutan sa Dios nga moabot sa tao
nga sobra sa atong maarangan. So panalitan kong sa motor pa 25cc lang ato makaya, tagaan lang po ta og pagsulay nga 24cc. Sa ato pa matag pagsulay nga maabot nato higala, ato giyong ibutang sa tungunahuna nga makaya na nato kay gi-allow na siya sa Ginoo. Yes. Para sa ato pa Pastor Dan, kung aduna ikaw bugat nga pagsulay di ay nga nadawatan, nagpasabot nga ikaw strong ka kaayo nga mo. Kapabol, no? Nga ang uban wala, ikaw rin gitagaan. So nagpasabot nga, kapabol ka nga makaya ni muna. Malipayon kami nga, doon na kita i-text messages, yes. Mga higala. O naadinhi from 6497. Matoy pa niya, good morning. Nagtanaw mi karon sa Let's Pray. Thank Please you. Pray for us sa matag-adlaw nga challenges. Daghang salamat. Thank you for watching. Sa ako, Apo, diligikan kang 7643, nagingon. Please pray for my husband who is in Dubai. Thank you. Gikan sa 6784, good morning, let's pray. Please pray for the recovery of my son and me. Dili gyud maayo ang among gibati karon. Please pray for our health. Yes, mga kapaglaom, ato kani pagabuhaton ang ato mga pinasahi nga mga pag-ampo karon. Ako kani siyang pagasugdan o pagkatapuson kani ni Pastor Dan kauban sa 7-7 prayer. Okay, so mga kapaglaom, please stand by at sa mga texters, amo tamong ginaawag, palihog, pakikuban sa mga prayer groups, pakikuban ka na mo sa nakita magabuhat o mga special nga mga pag-ampo. Mag-ampo ta? Silimbahon o buhin ng mga Diyos, dili kami matagbaw sa pagpasalamat kanimo, di kami matagbaw sa pagduol kanimo. Kay isip nga ikaw mao among langitnong amahan, wala gyud ikaw nagkulang sa pagpakita sa imong gugma kanamo. Langitnong Diyos, ania kami karon nagadungo na po sa mga ulo. Aduna kami mga texters, mga kapaglaom namo nga gusto na naay gusto ipadangop kanimo sa pinagi sa pag-ampo. Gikan kang 7643 nga usa sa mga texters ang iyang gipangayo amahan nga ikaw unta makiguban sa iyang pinilangga nga bana nga tuwa karon sa Dubai. O Dios, nahibulag sila pinaagi sa distansya. Apan bisan sa kalayaw amahan, nahibalo kami nga ikaw og ang among texter madugtong pinaagi sa pag-ampo o pinaagi sa among gugma kanimo. Amo ginhaot amahan, bisan tuwa siya sa layo nga dapit, ikaw unta mag-amping kaniya, magpanalangin kaniya nga mamahimo siya usa ka instrumento, usa ka kahayag sa bisag asa siya moadto. Panalangin usab among texter nga nahibilin siya siyang panimalay, bisan tuod unta man sa ilang kalayak, dili unta madaot ang ilang relasyon. Imbis pa nga madaot, kundi kanunay sila magkigdugtong kanimo, magkalig-on ang ilang relasyon tungod kay kami nagkigdugtong kanimo kanunay, panilangin ni ilang pamilya, mo kanimo ang buhi ng mga pangandoy, huwag among usab ginaampo sa pinasahi. Ang among mga texter karon nga nagatanaw, ang mga ka-viewers na mo, ninyo among tulumanon, Let's Pray Kagayan de Oro, nga nagatanaw karon ni among tulumanon, O Diyos, nahibulok kami bisag wala sila ga-text karon o nagatawag. Nahibulok ikaw sa ilang mga kinahanglan, sa ilang mga concerns. Ang among ginapangayo man, ikaw unta maghikap kanila. Kung ano sa iyong balatian, ayuwas na O Diyos. Adun na sila yung mga problema. Ubani sila na ila kaning masagot, na ila kaning makaya tungod kinahibulok kami. Pinaagi tungod ini mga pagsulay, mamahimok kami putli o dili pagyud kami maluya tungod kay ikaw nagkuyog ka na mo, nag-uban ka na mo samtang kami nag-atubang ini mga pagsulay. Among dalang panan nga amahan, among itugyan kanimo ang among texter nga si 6497. Nagtanaw sila karon sa Let's Pray ug nagahangyo siya, nagapaabot sa iyang hangyo nga imo silang tabangan sa matag-adlaw sa pag-atubang sa mga challenges. Mausab ka na ang among hangyo tanan, amahan. Alang sa among mga televiewers karon nga naglantaw, imo kaming himuon nga magmadaugon, matag-adlaw, bisan unsa may maabot kanamo nga mga pagsulay, tentasyon sa kinabuhi. Liguna kami amahan, ug ang among hangyo nga ikaw magatabang kanamo along the way, along the process. We are ready, Lord, kung unsa man ang imo ang ihatag nga mga plano kanamo alang sa among kinabuhi. Ang amo lamang hangyo, Lord, imo kaming tabangan nga magmadaugon over Satan. Daghang salamat, amahan. Among nasabtan o Dios nga ang kalibutan nga among gipuy-an dili hilwas sa mga balatian, ug daghan niini ang kahangawa ug hangyo nga gipadala sa among mga kapaglaom. Yes. Niya dinhi si 6784 ang iyahang anak iyang giampo ug siya mismo siyang kaugalingon. Aduna usab siya balatian. Siya o Dios representation lamang sa daghan kaayo
ng mga higala na mo nga naa din ha, nag-antos sa mga balatian. Palihog hikapa sila amahan. Nasayod mi nga kung unsang imong gitugutan, mga butang ka na nga makaayo alang ka na mo. Busa pasabta mi nga kami adunay kusog nga gikan kanimo. Yes, Lord. Nga kung makadaog lamang kami nini nga mga pagsulay, mga trahedya, bisan pa mga disasters, kami mugawas nga madaog gun diha kanimo. Gikan sa trial, paingon nga to sa triumph. Yes, o Diyos, among gidala usab ang kahangawa sa imong iglesia alang sa tibuok kalibutan. Gusto namo nga mapadali na ang imong pagpadayag. Amen. Apan dili kini mahitabo o Diyos, gawas kon kaming tanan maubuan sa gasa sa balaang espiritu. Yes, nga mo'y mag-usab ka na mo, mo'y maghatag ka na mo gahong. Yes, nga mahimong epektibo nga instrumento alang sa pagsabwag sa imong gugma nga to sa uban. O sa paghatag, o kaayuhan, o kahayag sa dapit nga among ipuyan. Kami nag-aampong ang tanang mga katawhan nimo. Dinis Cagayan de Oro City o sa tibuok kalibutan, pabubuan sa balaang espiritu, nga kaming tanan maglakaw sa kaputli kauban nimo. Kinabuhi nga dili na salawayon, kinabuhi nga ehemplo alang sa uban, o sama sa imong anak na si Ginoong Hesukristo. Salamat kaayo nga ikaw nagapanalangin sa Hope Channel Philippines, sa tanan na mong mga kawani o mga volunteers, sa tanan ng mga equipments, na magpadayon kini sa iyang broadcast hangtod sa imong pagbalik, o pinaagi ni ini, daghan ang makaila kanimo. Salamat kaayo nga ikaw magadungog sa mga pag-ampo. Panalangini ang tanang pamilya nga among ginarepresentahan, among gitugyan kini sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Mga kapaglaom, ang Let's Pray Cagayan de Oro, murag na wat nagitay panahon, din kita maka-cater sa inyo mga text messages, at the same time sa inyo mga calls. Apan malipayon kami kapaglaom na kanunay ka muna ka-text o nagpadala sa inyo mga concerns, ang among prayer partners, nagkakanunay, nagkikampo ka ninyo. Ayaw ka bala ka, kanunay sa pag-text, kaya na sila 24/7 nag-aampo uban kaninyo. That's right. At buot usab namong pasalamatan ang ato ang major sponsors. Mayong yes. Buntag Ma'am Jessica at Sir Rex Gonzaga. Maingon man sa ato ang guest Pastor Dan Palomares. Yes. May God bless you more Pastor Dan. Thank you. Og ayon ninyo kalimti ang ato ang promise of the day makita sa Mark 11:24 nga nagaingon, "Therefore I tell you whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours." Yes. Mga kapaglaom, salamat sa inyong pakiguban kanamo. Salamat adlong Miyerkules. Mga kapaglaom, tunga-tunga sa simana ayaw kalimti sa pakiguban sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Sa dili pa ta magbulag-bulagay, akong ginaimbitar ang tanan nga ikaw unta sugod karon aduna kitay kinabuhi or gusto na kita makigdugtong sa Ginoo kay dumduman nato nga ang pag-ampo usa ka pakigdugtong sa tangbuhi ni Dios. Sulayi og tan-awa ninyo nga si Hiuba maayo, bulahan ang tao nga mudangop kaniya. Magkinit anay ta mga kapaglaom adlaw Domingo sa buntag alas 6 ngadto sa Lasite. Diri lang sa inyo ang prayer partner ang Let's Pray Cagayan de Oro, where you don't have to pray alone.